Maayong hapon. Minahal nga mayor din sa Cordoba o mga kaubanan niya sa council, government officials, mga parokyano din ni San Roque, malipayon hapon ninyong tanan. Amen. Kumusta? COVID paghihapon? Ayaw kahadlok, naanad na taana. Basta protocol gihapon. Ang atong gisaulog karon ang umaabot nga pistahan ni Senior San Roque o ang atong tema ang balaanong hiyas. Qualities. Kinaiya natong tanan na nagagikan sa na model si Senior San Roque sa atong kinabuhi. Sa dili pa kita maadto sa atong ebanghelyo o sa maong tema, adunay ako istorya sa inyo sa usa ka magtiayon. Daghan ba magtiayon dire? Daghan. Dalaga daghan pod. At least mga dalaga makauna-una mo sa inyong pamanhonon, no? O mga ulitao, okay sa iyo gusto na mapangasawa hangtod sa kahangturan, hangtod sa kamatayon. Makalahutay ba? Makalahutay. Kini factory worker ang iyabana. O niya, sweldo, after sa swelduhan, no, malipayon siya nagbilang-bilang sa iya sweldo. Nasa lipay jud ako asawa ani. Na ako intriga tanan ini ako sweldo. Kay yaw-yawan ra ba ng akong asawa. Mangaway kung kulang ang sweldo nga intriga. O sige nagbilang-bilang, happy siya. Sa siya naglakaw bilag-bilang, nagbilag kwarta, no, horos ang kusog na hangin. Natangay ang usa ka 500. Perti ng gukod, kaya naglupad-lupad man ang 500, sige ng gukod, no? Sa Diyos ko, patay ako sa ako asawa na paglupad-luhang to nahulog ang 500 sa atabay. Usa, naman ingon niya, usa, no, patay ako sa akong asawa ni. Sige siya, dungaw nga to sa atabay. Siyon niya, Senior San Roque, tabangin taon ako, ibalik to 500, patay ako sa akong asawa. Hangyo ka, Senior San Roque. O niya, sige na, ampo na ibalik ang 500, no gawas ang 1,000. Tanaw niya, 1,000. Sa Senior San Roque, dili manao ako kwarta. 500 ra. So, nanaog ang 1,000. Muna, usa kahiyas ka na ang matinud-anon. Amen. Dili na ang ako kwarta, Senior San Roque, 500 ra. So, nugawas ang duha ka 500. Ingon ni Senior San Roque, tungod kay matinud-anon ka man, gidoble ko ang imo 500. So, salamat, Senior San Roque, salamat. Nagpasalamat ko siya kay nadoble ang 500. Pag-abot sa ilabalay, iya giistoryahan ang iyang asawa. Siya, mahal na asawa, pagkabuutan gayud ni Senior San Roque. Kay gihangin, gitangay sa hangin ang akong 500, kay ako, nagbilang ako, nahulog sa atabay, unya, nagampo ako, unya, gitaga niya ako, duha ka 500, kay matinud-anon ako. Una niya gihatag, 1,000. Ingon sa asawa, nganong wa man imo tukuhaa? Ikaw asawa ko, di ka matinud-anon. Muna,
tungod sa ako pagkamatunod anong gitagahan ako og bonus, another 500. Ingon ang asawa, asa man ang dapit ng atabay? Ato, tudloy ko kay nay ako pangayoon. Asawa lagi, asawa ng buutan. Gidala sa badang ato sa atabay, diin nahulog ang 500. Dito na nagtuwad-tuwad ang iyang asawa, daghagi pangayo, hangtod sa tuwad-tuwad, nahulog ang iyang asawa sa atabay. Karon, ampo na po inibana. Mahal, Senior San Roque, ibalik na to ako asawa. Kay bisan ingon ana ang kinaiya sa akong asawa, mahal ko siya. Mahal ko siya. Bisan ingon ana na lang siya ang iyang kinaiya. Nubalik, nugawas ang iyang asawa. Paggawas sa iyang asawa, ingon ang bana, dili man na mao ang akong asawa. Nanaog na po ang asawa. No gawas si Gloria Diaz. Ingon ang bana, mao ka na ang akong asawa. ingon ni Senior San Roque, bakakon ka. Dili na mo ang imong asa. Katuuna no gawas, mo ti imong asawa. Ingon ang ingon ang bana na, pasaylo ako, Senior San Roque. Kay nahadlok ako, kung ako ang kunong ko ako asawa, doblehon mo, dili ko na kaya, Senior San Roque, dili ko na kaya, mamatay ako, Senior San Roque. Ana, mga igsoon, magbinuutan, gayod ka mo, no? Mga asawa, don't be a nagger. Mahala ang inyong bana. Amen? Ana, kay para, dili ka mo pulihan ni Gloria Diaz. Ang hiyas, nga atong tema karon, nga atong huptan, ang pagka-matinod anon. Amen. But pasabot, dili bakakon. Mga asawa, mamakak sa bana, daghana utang, pangutano ng bana, tapos, mahibawan sa bana, nagbaranggayan na tungod sa utang. Kaya matugan. Tugan, no? Pagka-matinod anon, balaanon ka na, nga igsuon. O niya, ikaduha, nga maayong hiyas, kanang pagka-mahigugmaon. Labing, caring. Bahala na dili lababol, basta labing. Sabot mo? Bahala na dili lababol, basta labing. O, mga few hiyas lang kini, ako gimension, kay mo adto kita sa Ebanghelyo. O ang pagkamatinabangon. Kanang matinabangon, adunay gintong puso. Kanang matinabangon, dali matandok sa pinahanglan sa iya igsuon, bulahan ka na, no? Kay gitagaan siya kasing-kasing nga puno sa gugma. Kay ang puno sa gugma, dali matandok sa panginahanglan sa iyang igsuon. Dili gahi. Kanang gahi, lisod magpasaylo, lisod mo tabang. Gahi na kasing-kasing. Dili matarog, basta-basta. Dili dali maluoy. Muluhod pa siyang atubangan, dili gihapon. Delikado ka ng kasing-kasing nagsuon. Gahi. Kinanglan, kasing-kasing na puno sa gugma, sama sa atong Ginoo nga merciful, puno sa gugma, compassionate. Amen? Okay. At tutas sa atong Ebanghelyo mga igsuon, una, ang atong Ginoo nagpadayag na moabot na ang panahon na siya mag-antos. Patyon o pagkatapos sa tulo ka adlaw, mabanhaw siya. Iyan na
gipahayag, iya nagisulti sa iyang mga tinun-an. So, nahadlok ang mga tinun-an, kanang naay hadlok, kamingaw, sa mawa ang ilang magtutudlo. Mabitaw ka na mag-asawa, bitaw, minuganian, bana na, di na ako magdugay ng kalibutan, magmamatay na ako, may kung dahil asawa, sulti ana, pagsulti na ana, murag dili, gusto maghiskot sa kamatayon. Hiskuti na, hindi. Hiskot mo. Mahal kong bana, isabay gusto mo mauna, ako, ikaw. May man ang bana, ako na lang, kay kaluoy sa atong mga anak. Sakto, sad. Okay ra mga bana, mauna ka mo. Una ka mo kuhaw ni Lord, okay ra. Okay ra. No? Kay kung mabilin, banaan mabilin, di ba na magdugay, hindi man na dayon. No, nang asawa kay daghang biyuda ba di na kinyo, no? Maghiskot-hiskot ka mo ni ana, kay it will come. Mo abot gayod. Mamatay man kita dili sa COVID, pero mo mamatay gayod kita, nga igsoon. Mo abot gayod ang kamatayon. Mo nang atong Ginoo naghiskot na ni ana to prepare para andamon ang iyang mga tinun-an pag-abot sa panahon na siya mag-antos o mamatay. Unya, gisundan dayon sa istorya dito sa templo nga gipangutana sila, nagbuhis ba ang inyong magtutudlo? Nagbayad ba og tax, temple tax? Mo na ningon ang atong Ginoo nga nagbayad ba kita, Pedro? Oo, magtutudlo. Kinsa may magbayad? Ang langyaw o ang nitig? Ang langyaw magtutudlo. Busa pamasol ngadto, pamingwit, ang unang isda na makubit sa mong bingwit, tanawa ang bakba kay adunay kwarta nga atong ibayad sa temple tax. Sa may but pasabot ng ini mga igsuon na ang atong Ginoo musunod sa balaod sa mga tao. Wa siya man hambog ng bayad pa ko, anak ako sa Dios, wala, no? Kung unsay balaod, musunod ang atong Ginoo. Magbayad og temple tax, bayad siya og tax sa templo. Magani ato simbahan, walay tax sa ato simbahan. Kinasing-kasing lang ninyo, ihulog diya sa sibot ang inyo tabang support sa simbahan. Walay tax ang atong sibrili, mag-tax ka nato. Mangayo lagkuan, no? Donasyon. Kasal na ay donasyon. Patay na ay donasyon. Mabuhi o patay na ay donasyon. Mao na mga igsuon, ang kay kuway ihatag pod, usa pagkabuhi ng pare. Usa ba na proyekto? Usa o mga sulduhanan? Usa na kuryente? Kinahanglan ninyo support mga parokyano para mupadayon ang operation, ang services sa atong simbahan. Mauna ang inyong papel na isupport sa atong simbahan. Sa atong gobyerno, adunay taxes, daghang classic taxes para pagpaunlad pod sa atong gobyerno. In return, services, ibalik nato sa katawhan kay nagbayad man mo taxes. Mao man na nga igsoon. Kung di ka mo bayad taxes, sa may serbisyo sa inyo, wala pa. You have to pay taxes. Mao nang atong Ginoo, nagbayad gayud siya kay mao may balaod. Unang punto niini, nganon dito pamagayot sa isda ang maong ibayad sa templo. It's a miracle. Milagro naman na mga igsuon. Nganon maghimo pa magmilagro para makabayad og taxes sa templo. Para una kay San Pedro mulig-on siya pag-abot nga siya taralon, dakpon o patyon. Kay experience pa ni Pedro na milagro na nahitabo. Imagine, mag-umay ka
bingwit dito, tokbo sa isda, pag-abli mo sa baba sa isda na ay kwarta, di ka dako ka na, di ka mo believe ana sa atong Ginoo. Dapat mo believe gayud siya ni ana mo to, gayud siya na gamhanan ang atong Ginoo. Amen? Gets nyo? Na pwede man idiretso paghatag to kwarta, dili ipaagi sa isda. Ipaagi sa isda para munay-munay, maghuna-huna si Pedro, pagkagamhanan kining akong magtutudlo. Pagkadako na milagro kini nahitabo. Unya, ikaduha, mga igsuon, gipakita ni Jesus yung mga tinunan na you have to follow the policies, kung unsa mga palisiya, unsa mga balaod sa gobyerno. Musunod ka mo. Kung ako misunod, nagbayad, musunod usab ka mo, ayaw ka mo magmagahi sa inyong ulo. Mo man na ang punto sa atong Ginoong Kristo ni ining atong ebanghelyo karon, mga igsuon, na kinahanglan kita maayong citizen sa atong gobyerno o maayong mga members dinhi sa atong parokya, sa atong simbahan, para hapsay nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Amen. Manindog kita para sa katinubanong pag-ampo.